Ang lalaking misagol sa iyang luwa o laway sa face paint dayon pamahid sa mga naong sa mga tao nga mitambong sa sinulog nangayong pasaylo o public apology. Samtang kapulisan sa Dakbayan Sugbo mo rekomendar nga ideklarar kining persona non grata ang naasong lalaki. Ano ang report? Ako dahil si Jason katong nag-viral ako dito. O niari ko karon nga para mangayo og pasaylo sa akong napahiran labaw na sa mga sinulog organizer ni Mayor sa simbahan. Kung unsa kasadya ang dagway sa pagpahid sa pintal nga sinargulan sa iyang laway ni adtong sinulog, ingon usab kamagul-anon nga puno sa pagmahay ang dagway ni Jason John Tapales nga miatubang sa mga tigbalita aron mag-public apology. Miabot siya sa buhatan ni Konsehal Garganera kuyog ang konsehal sa Danao City ug PIO human usab siya ipatawag sa Danao City Council kabahin sa kontrobersiya. Sangko sa langit ang pagbasol ni Tapales sanglit dili lang kauaw ang nahiaguman sa iyang pamilya kundi nahadlok usab siya sa mga hulga nga nadawat. Giangko niya ang salaod tungod lang kuno sa sobrang kalipay sa kasaudugan busa nadala siya sa iyang emosyon. Daghan kayo ang nang treat na ako. So, ni-ask me kung pwede ba makaroon na lang yung ari para ma-secure sa akong kukuhan. Kung saan ka-trade, sir? Sama-sama sama. Kaya asa daw ko no, taga-diin daw ko na ko, nanangita na ako, o siya din na. Samtang ibrayag sa konsehal sa Danao City, Edmund Lau, nga naduhig ang imahen silang syudad sa gihimo silang mulupyo, busa wa nila kinipalabya o giaksyonan dayon. Dungan sa pagigalayon silang Cebu City counterpart. Hopefully, we provide the conditions nga ma-evaluate niya yung paglulingon kung sa sayop na iyang i-correct. So that is another reason nga namin din. Hopefully, we join with the city of Cebu nga ma-correct niya siya. Si Konsehal Garganera mihangop sa gihimo ni Tapales apan giginahanglan niya tubangon ini ang sangputanan sa gihimong pagbinastos atol sa sinulog. Giyawag usab niya si Tapales sa pagtug-an kinsa ang nagvideo ug nag-upload niini ug sa magkauban aron maapil sa himuong lakang. Ang atong city legal officer ni Attorney Galon, they are also trying to study on what case to be filed diha nimo. Nangako lang, be ready and be man enough. Sa pikas bahin gustong ipadeklarar sa Cebu City Police Office nga persona non grata si Tapales apan mapabsanong nangayo og ikaduhang higayon si Tapales. Wala siyang place dito sa Cebu. Yung ganong disrespectful na tao. Mga pasaylo na tayo sa chancer ba? Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.